Giingong pagdagit sa grupo sa mga lalaki nga nagpailang pulis matod pa sa duha ka mga Cebu-based development workers sulod sa pantalan sa Dakbayan Sugbon nagkuhaan og video. Hinuon na balik na sa ilang mga pamilya ang duha human sa unom ka adlaw apan hungtano nilang gikondenar ang nahitabo. Samtang mimando na ang PRO7 sa dali ug patas nga imbestigasyon sa nahitabo. Ani ang report. Kini ang video ipakita ato sa press con gahapon diin makita nga adunay gipugos sa pagpasakay sa usa ka sakyanan. Ang gipugos sa pagpasakay giilang nga si Dayan Gumanaw ug Arman Dayuha, mga Cebuano-based development workers. Ato sa press con nga gihimo sa University of the Philippines nga gitambungan sa mga ginikanan nilang Dayan ug Arman kauban ang mga cost-oriented group. Gipahibaw nila nga nahitabo ang pagpangdagit ni atong Enero 10 human manaog ang duha sa barko nga gikan sa Mindanao. Adunay daghang tawo sa Pier 6 dihang nahitabo ang komosyon. Emosyonal ang inahan ni Arman nga misaysay sa gibating kabalaka sa nahitabo sa iyang anak. Ingon usab niini ang gibati sa amahan ni Dayan kinsa unang nadismaya sa giingong walay aksyon nga gihimo sa mga ahensya sa gobyerno dihang midangop sila. Wala usab kuno moaksyon ang kumpanya sa barko sa gipadangat nila nga kahingawa sa nahitabo sa duruha. Bisan lang usa ka gamay nga kuhit sa imong anak makabantay ka nga dili sila okay. Naadyo'y gibati nga siguro dili pa sila na nila masulti unsa karon pero basta para nako nga nagtan-aw siguro ko nga dili gyud na naapagi mas lawom pa nga ilang giagian. Kay nagpaila man gid ang nag-abdak sa ila nga pulis sila. Nabay ing anak pa nga balaod pa siya ang atong kapulisan. Naaman tay balaod. Kung nakita nila nga na ay na-violate ang mga bata, na ay mga asala, naaman tay rule of law. Anong dili man nila dakpuin, arestuhon, pailan og kaso. Dako ang pagtuo sa pamilya nga gibuhian ang duha human gipadangat nila sa social media nga missing ang duha. Gibuhian ang duha sa Carmen, Cebu. 41 kilometros gikan sa Dakbayan sa Sugbo. Ipaubos sa medical intervention ang duha nga nakasinati og trauma. Gi-blindfold sila, gituyok-tuyok sila. Pero definitely, dili gida sila somewhere else, dili dito sa kung asa sila gikuha. Gikondenar sa mga grupo nga nagsuporta ang nahitabo nilang Arman ug Dayan. Si Arman tinunan sa University of the Philippines Cebu, samtang si Dayan produkto usab sa maong universidad. There can be no peace and progress without justice. And justice applies to all. To any person. To activists too. Sa front page interview ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari, ang tigpamaba sa Regional Director sa PRO7, nga gihatagan nila og high importance ang kaso. Gitahasan sa PRO7 ang Cebu City Police Office ug ang Maritime Police sa pagpakiglambigit kang Gumanaw ug Dayuha ug sa ilang mga pamilya. Nagsugod na ang imbestigasyon sa mga otoridad. Instructions of RD when mo reach out sa family and sa duha ka supposed victims para we could narrate, then we are going to file charges if identified ang perpetrators if there was really abduction. Gihangop usab sa PRO7 ang nitumaw nga video sanglit makatabang kini kuno sa ilang imbestigasyon apan gikinahanglan nga ipaubos kini sa validation. Gipaniguro sa Philippine National Police ang safety nilang Gumanaw ug Dayuha. Kahatag maka-assurance ang PNP nga ma-secure ang ilahang safety. Of course, the intention of PRO7 is to really solve this case. We are taking this case highly, very important and very urgent to solve. But we need the cooperation of all parties. So we will assure them that ang atong buhaton is to make sure na they are safe. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.